Mayang buntag, Davao del Norte, kini ang KKK nga maghatid ka nato impormasyon mahitungod sa mga lakang sa probinsya o importante mga balita nga mugiya ka nato ato sa na tiunay nga kalambuan. Kini inyong katropa, Mervin J. Sway ug o ni kami ninyo sa osaka oras nga panaghisgot sa kasamtang katikaran sa kalambuan ng atong probinsya. Ug una nato hisgutan ang mahitungod ni ining nasudnong bulan sa mga kabataan o National Children's Month atong Siron ang usa ka balita nga ihatod kanato sa PTV News Davao del Norte. Sa kaamahan ang gisikop sa kapulisan, humani inigi pasakitan ang isa ka dos anyos nga anak pinaagi sa pagbunal ni ini o binugha nga kahoy. Ang pag-abuso na hitabo mismo sa ilang panimalay sa Purok Uno, Apokon, Dakbayan sa Tagum. Gihimakak sa sospek nga nailhang si Ramon Sumugat Jr. Ang akusasyon o gipasangil ni ini nga nakakita o away ang biktima human kininakigdula sa mga sidingang bata. Ang biktima nga gitago sa pangalang Dodong nakaangkon og mga samad Ugbunog sa lain-laing parte sa lawas. Dali-dali kining gidala sa iyang inahan kauban ang manirespondeng mga silingan sa pinakaduol nga balay tambalanan nga Davao Regional Medical Center. Ni pasaka dayon og kaso ang DSWD batok sa sospek sa paglapas niini sa balaod ubos sa Republic Act number no. 7610 o Anti-Child Abuse Law. Para sa bayan, Jetro Odoy, One Davnor News. Usa sa sentro sa atong hisgutanan alang sa National Children's Month mao ang Child Abuse or Neglected Child kay bisan pa man sa mga balaudnon nga gipanday alang maproteksyonan ng atong mga kabataan. daghan gyud gihapon ang mga taong nga nakalapas ni mga balaudnon ilabi na ang dunay kalambigitan sa Republic Act number no. 7610 or Anti-Child Abuse Law Alang sa atong episode karong buntaga, atong makauban sila DSWD Davao del Norte Provincial Operations Office Head, Miss Chari Joy Castillon Maglente. Good morning, ma'am. Good morning, sir. May buntag sa tanan sa mga viewers o sa akong mga kauban sa DSWD Davao del Norte. Okay, ang usab si Davao del Norte Provincial Legal Office Head, Attorney Lady April Arangcon. Good morning sa tanan, labi na mga kaprobinsya o labi na sa ako, mga na dyan sa ako ang mga kauban sa balay, sila Jan Ray, sila Ariel, sila Mama, Papa, sila Mark. May buntag. Daghang salamat, ma'am. And si Davo del Norte Provincial Police Office Director, Lieutenant Colonel J.R. Castillon. Good morning, sir. May buntag, sir. Uh, tipid lang si Sir, no? <laughs> Pero later on, mm -hmm. you will have the chance to greet your friends, your loved ones, o so, kinsa pa na din ha, importante sa si inyong mga kinabuhi. And now, usap si Schools Division Superintendent of DepEd Davao del Norte Division, Dr. Jethro Udoy. Thank sir, you, sir, good morning. Thank you so much, Sir Mervin. Ako i-shout out ang mga regional director, si Isis Zamora. Hi, ma'am. Um, oh yes, daghan kay nagtabang na si, si Director Isis Zamora. Daghan kayo, sir. <laughs> And atong Davao del Norte Provincial Health Office Head, Dr. Crystal Grace Duhali. May buntag, dakbayan, dalay guntang tanan. <laughs> nga buntag din ha, sa atong Provincial Health Officer, Dr. Crystal Grace Duhali. Daghang, ula, daghang salamat usab sa atong Executive Producer, Mr. Troy Ancho, and of course, atong Director, Ms. Hannah Libuon. May buntag din ha kaninyo. And sa walay paglangan, ato na hisgutan kining mahitungod sa child abuse or neglected child. Akong unang pangutana, unsa diay kining ginatawag nato nga child abuse or neglected child? Siguro atong unang pangutana, ano ang ato ang legal officer, attorney Arangcon, ma'am? Ay, again, good morning sa tanan. Um, child abuse, mauni siya ang Physical and mental injury or maltreatment of a child by a person who is responsible for the child's welfare. So, um, under circumstances that which will indicate that the child's health or welfare is harmed or threatened. So, ang infliction ani, it must be willful, not accident. Usually, this um, child abuse happens at tender age. Uh, not less than three years old and it of course um, in all level economic strata so usually victim uh, and maybe ang, i know not maybe but um, parents of these um, children are frequently immature um, self-centered impulsive and with poorly controlled aggression So you're saying ma'am na mostly sa mga cases nga, child abuse cases din sa ato ang probinsya uh, involve gud ang mga parents yes mm -hmm. importante kaayo ang ato ang ang involvement sa ato ang mga ginikanan mm -hmm. i see and gusto po nato sa so tao no sa ato ang depth of course kani ilang gi-handle usually kining mga bata man gud no, sa ato mga eskwelahan kung unsa po ang ilang pangilang tawo ni ining ginatawag nato nga child abuse Uh, sa amo pud sa Department of Education a particular kay Mr. anang mga kasor or incident about sa mga child abuse kay kana ginay empower gyud namo ang mga teachers sa classroom nila ang mga adviser nga before sila magsugod silang lesson amo i dapat ilag yung i check kung okay ba ang bata kay daghang mga signs ug symptoms nga among uh, makita nga kanang naay, ano nga murag uh, kinisya na ay murag posible nga ginaabuso ni sa silang balay. So, mm -hmm. kana siya, dahil may mga palisiya nga ginabuhat anak sa DepEd. Okay, and later on atong siren, ano, kung sa mga mga timailhan ng usa ka bata, biktima di ay sa pagpangabuso. Ito bago na later sa ato ang mga bisita din sa itong programang KKK. Subay sa balaod, unsa di ang responsibilidad o katungdanan sa ato mga ginikanan din sa ilang mga anak. Ma'am Chari? Uh, so, yes sir. Ang ang mga ginikanan, uh, doon ay klase klasing mga responsibilidad sa ilahang mga anak. Under Article 46 sa Child and Youth Welfare Code, na ang naka-enumerate kung unsa ang mga obligasyon sa ginikanan sa ilang mga anak. So una no, ang pag-provide o affection, companionship, and understanding. So ang pagpanga uh, pagpangga, pag-uban, o ang pagsabot sa ilahang mga anak. Ikaduha, ang I-extend sa ilahang mga anak ang benefits sa moral guidance, sa self-discipline and religious instruction. Also, ang mga ginikanan, responsable po sila na isupervise ang ilahang mga anak sa mga activities such as sa ilahang mga hobbies nga, uh, kung asa sila magka-interes. Uh, ang mga ginikanan po uh, na apoy obligasyon nga uh, itudlo sa ilahang mga anak ang value sa industry, ang value sa pagtipid o sa self-reliance also nakaprovide uh, naka-provide po diri sa tong Responsible uh, responsable po ang mga ginikanan na stimulate ang interest sa ilahang mga anak sa civil affairs, as uh, civic affairs and itudlo ang duties sa of citizenship and develop their commitment to the country. Uh, ila responsible po ang mga ginikanan to always set a good example sa ilahang mga anak. And most importantly, obligasyon sa mga ginikanan na mo provide ug supporta sa ilahang mga anak. So kaniyang mga supporta nung no, nagikan sa mga pagkaon, sa suot, sa ug sa edukasyon. So, uh, katulang lang, sir, ang nakakuan sa ato ang balaod. Okay. So, kato subay yun sa balaod itong gi-enumerate sa ato ang na gikan sa DSWD. And of course, ma'am, naatay, we, we discuss about the responsibilities of parents, no? Karun po, uh, para dili po unfair sa ato mga parents, no? I believe na po sila mga katungod. Unsa po ba kini mga katungod sa ato mga ginikanan, ma'am? Yes, sir. Uh, unang una, sir, uh, under Article 45, but sir, right to discipline the child. So ang ginikana na sila'y right nga mo disiplina sa ilahang mga, na mga anak, especially if considered as necessary good para sa formation sa good character sa ilahang mga anak. Also, uh, under sa Civil Code na Article 316, 316 na apoy uh, right ang ginikana na uh, i-correction ang ilahang mga anak para uh, or i-punish sila kung kinahinglangan. Okay. So ganiya sa atong balita nga nadunggan gikan sa atong PTV News Davao del Norte, ug ato damhan no nga sideline pud ay sa ato ang kaubanan dinhi from DepEd ang pagiging host sa Osaka TV News Program si Dr. Jethro Udoy. Um ganiha mangud sa balita mama at nga atong nadunggan, Osaka bata uh, gikulata sa iyahang amahan, gibunalan o binugha nga kahoy ang usa ka dos anyos nga bata. Do you think it can be considered as a discipline, ma'am, a form of discipline nga gibuhat sa amahan nga to ang dos anyos nga anak nga nagkasamad-samad, nagkabunog kay tungod gidisiplina. Uh, pwede ba siya tawagon nga disiplina nga gigamitan og kanang sakit like uh, katong kahoy, binugha nga kahoy nga gibunal siyang dos anyos nga anak. Uh, ang, ang nakabutang diri sa atong balaod, sir, pwede mo punish ang ginikanan sa ilahang mga anak, pero moderately. Moderate. Okay, yes, moderately. Mm -hmm. Mo na itong siguraduhon no, sa atong mga ginikanan na naminaw ka rin sa atong programa, nga pwede ta uh, o disiplina sa atong mga anak, pero katong sakto lang po. Okay? Mm -hmm. Katong ganihamang manggod sa atong balita, dos anyos, unya gi bunalan o binuga nga kahoy sa iyang amahan. Okay? And um, Unsa man kining ginatawag nato nga act or omission nga aduna'y epekto sa panglawas ug kaayuhan sa atong mga kabataan? I believe ang makatubag yud ani ang atong uh, police officer, si Lieutenant Colonel Castillon. Uh, unang-una sir no, kining mga acts or omission nga uh, sa child health and welfare, kani ginatawag nga physical abuse, um, tanang klase nga pagpangdapat sa tung mga kabatanunan, unan musulod diri pang pangbunal ba pagsumbag uban pa kadua kaning physical neglect or economic abuse am kaning dili panghatag paghatag sa suporta sa atong mga bata sa pagpadala sa ila sa eskulahan sa pagkaon sa mga sanina ug pa. pa na ang economic abuser okay And um I believe dunay mga hinungdan ngano no, adunay child abuse or neglect. Uh, I believe na asa tong mga records din sa police uh, stations kung unsa mga hinungdan ngano ang usaka ka o usaka tao tawo uh, na napahim, napahamtangan o child abuse violation. Unang-una sir no ang usaka ka rason ang mga causes aning pagpangdapat kaning ang mga parents um uh, sila yung mga unwanted child mm -hmm. unwanted children unya ang ilang pagdumot naa na ana dito sa bata okay so na ang kasagarang rason no ngano ang usa ka ginikanan yes, uh, iyahang uh, i-abuse or i-abuso ang usa ka bata uh, i believe dagan po tayo kaso ani sa DSWD ma'am Cherry yes sir uh, idungag na ako kang sir uh, Naapoy mga uh, kaso nga ang maabuso ang bata tungod mapatungan siya sa gubot sa mga ginikanan or sa mama o sa iyang uh, kasagaran live and live -in boyfriend. So, pag naay gubot sa duha, ang mapagawasan sa ilahang kalagot or sa kasuko kay dito sa anak mapadulong. Ang isa po ka rason pa, sir, kay ang uh, kanang mga uh, kaya ang bata ang makita sa ginikanan nga hadlang sa ilahang mga socio-economic activities such as pag nila ilang anak na ma maoy mubabag sa ilahang mga uh, negosyo, sa ilahang mga career. So, kana sir, isa po na sa rason nga na ay mga, na ay mga maabuso na mga bata. Okay, so ubay-ubay yun ang mga rason, no? And I believe uh, sa lain-lain kaso, lain-lain po ang rason pero mao gyud ni ang katong inyong ipanghisgutan, ganiha, mao gyud ni ang mga kasagarang rason base sa atong datos dinha sa atong mga opisina. Okay. Um aduna ba mga klasifikasyon kini mga child abuser. I believe ato mak ang makatubag ni anino ato ang provincial health officer. Hello, may buntag usab. Ang um, atong klasifikasyon no, natay ginatawag na intermittent child abuser kinsa ba bani sila so kanina ang mga parents who periodically periodically batter a child with a period of proper care and battering so naa siya period between proper care and battering na parents wala nila ginaintend na pasakitan ng bata pero driven sila sa panic ba mm -hmm. or kanang compulsion into abusive behavior and afterwards naa sila na sila ginatawag na sincere remorse mm -hmm. og naputig na ginatawag na one time child abuser although kaning one time kay dili nila gina-repeat ang act maghadlok ni siya no kay naay likelihood ba na if ever mabutong time na ma-repeat nila ang act na ang ilahang buhaton is i-abuse ang child hantod sa mapatay ang bata so oh. kay driven na sila sudden mm -hmm. urge or self-restraint. Okay, hagdok to sir, no, e, ganyan. Uh, number one, katong ginatawag nato nga, intermittent child abuser nga, una, pangga kang anak, tapos, mm. ay abuso na pod, oh, umarpangga oh. na pod, So, mahulog siyang cycle, no? Ah, mahulog siyang oh, cycle oh. mo, ginatawag siyang intermittent. Di ba? Uh, okay, wala fasting. <laughs> okay, mga igo umbut tanan ana no, Kung fasting atong <laughs> isgutan. And then katong maskulba ni mong kaduha nga giingon ang tong one-time <laughs> child <laughs> abuser. Okay. Panagsa lang, pero kung mabalik pag usab posible nga mas I dako ang iyahang ihamtang uh, uh, physical abuse sa usaka bata. Okay. And I believe, Sister Jethro, sa Dugan. ano, sir, mm uh, ikadugang, ang ikatulong nga classification sa uh, kining child abuser, ang kining constant child abuser, medyo hadlock ni siya, sir, kay intentional mungod siya. Mura siya, uh, ang parents, nagyod siya problema, na siya disorder. kaya Kay mura, intentionally, yag ginapasakitan niyang mga anak. Oo. Kini ikaupat mo ni siyang ignorant abuser ang nahitabo diri uh, kanang nice at some point sa ilang kinabuhi na na dapatan nilang anak nga nagresulta siya sa injury permanent or death niya pero magmahir gyapon ang ginikanan inana ang kuan imo na ikaupat nga klase sa abuser. All right. Um, aduna ba'y mga medical evidence nga pwede magpakita nga adunay pagpangabuso nga nahitabo? Naa sir. So, medical evidence tending to show injuries due to abuse. Alu'y ang mga bata niya, pero realidad magud na ito ni mawag mga skin imprints na forcefully striking objects sama sa kamot, paghampa sa kamot, sa cord or chain or na tawag na multiple bruises or scars. Tapos, kani, kung matungnan ka parents na smoker na ay um, makita niyo sa bata na sila small burns or immersion burn, na gikan sa paso sa plancha or kanang boiling water na putay ginaano na kanang fracture or na twist fra fractures tapos trauma sa mouth nose ears and eyes tas kani sa in case of sexual abuse injuries to the genitalia sa bata tapos perirectal o perivaginal pwede siya present manggut sa bata sir tapos Naputi na tawag na kanang child neglect good, kanang napasagdaan ang bata, kanang visible niya siya, basta makita niyo mga bata kay malnourish, tapos poor hygiene, na infection, poor, uh, poor iyahang growth o development, sir. So, mauto ma siya. Mm -hmm. So, kung magpakita, ingon na ang mga signs usa ka bata, posible gudiay nga ang bata, uh, gi so, Okay? Huwag hadok mo ito yung mag ipang ma'am, no? especially about sa part katong na sexual abuse ngani tabo lagi sir mao man good jud ang realidad karon di ta mm -hmm. tama jud sa panahon ba no that's right um unsa ba ang mga timailhan nga ang usa ka bata posible na kasinati og pagpangabuso unang una sir no kang daghan nag mga kaso naabot ani na sa tong mga stations um, at mga investigator nato nga nag assist sa mga kabatunan nga na abuso ang ilang kasi ma uh, matimailan na ni sir kaning ang bata kay ko na mm -hmm. unya kung pangutan on po ni mo ang ginikanan ang ginikanan um, nagalikay ng istoryahan ng mga uh, mga isyo mm -hmm. okay. kana lang sir i see i think tapi ka share ang ato ang DSWD no regarding ni ini kung unsa man ang ato mga uh, timailan timailhan nga posible ang bata na kasi nato og pagpangabuso uh, yes sir um, ang isa po nga uh, makita pod na nato nga uh, sinyales nga naabuso ang bata kay kanang uh, naay mga samad-samad or mga kasakitan nga walay uh, tarong nga explanation. Ikaduha, uh, kana pong pag late na siya dalaun sa mga ginikanan sa mga ospital nga uh, daghan na ug mga uh, for example, nanay mga bunog pero pila pa kaadlaw, dira pa maadala sa uh, mga balay tambalanan. And also, sir, uh, isa po kasi nyalis ka ng pag ang bata kay poor ang iyahang growth ug development, nga dili siya morag mo match sa iyahang edad. Uh, for example, ka nang ma, uh, mga malnourish and ka ng poor jud ang nutrition, sir. Na? Okay, so kung naa kay makita ngayon anak mga bata, so imo uh, yung pangutan o no? kung sinahitabo nga ng anak ilang kondisyon kay diba, ang mga, uh, di ba kung iyon ani nga mga pagpangabuso dili lang man responsibilidad sa ginikanan o sa atong gobyerno pero responsibilidad natong tanan okay um ug sa atong panghinapos nga pangutana unsa bay dapat nato buhaton aron kita makatabang sa mga naabuso kung dili man nato mapugngan ang pagpangabuso Uh, well, ang reaction ang atong buhaton dapat kung makabaluta o natin mahibalan nga na ay mga kabata, mga bata nga gipang abuso under Article 166 sa Child and Youth Welfare Code uh, or PD603, all hospitals, tanan clinic, o other institutions, maski pag private physicians providing um, treatment, Uh, dapat within 48 hours sa atong pagkagikan sa atong pagkabalo nga naay diri or naabuso nga bata ato ada yon siyang idangop or i isumbong sa ato ang mga local council for the protection of the children or sa ato provincial council ug tuod pwede sad nato siya i idangop sa Council for the Protection of the Children or the unit of the DSWD. And also, uh, violation of this provision shall subject the hospital, clinic, institution, or physician who fails to make such report to a fine of not more than 2,000 pesos. Kung na ay mahitabo nga uh, kanang neglect uh, na natay gisumbong, pero wala giatiman sa atuang mga institusyon, pwede sila go to the nearest social services and development office. So, i-copy-furnish po lang atuang uh, provincial office. Uh, I think, dapat si atuang lawyer no? ng Municipal um, officer. Yes, dungag pod po, sa atuang i-ang ang mga contents, sa atuang ipang report well, ang pangalan sa bata, kung kinsa ang ano, asa ang adres sa bata, unsay relasyon nato sa bata, ang adres sa mama o papa, ang i-provide ni siya sa apon ang tentative date of discharge, ang mga findings o ang mga uh, summary sa atuang gi gidangop na gidangatan sa mga gipang abuso. And also, pwede sa nato nga, or lakip sa atuang pagdangop, sa atuang Uh, local uh, clinic office offices or institution are the evidences of parents emplo uh, employers negative attitude towards the incident so, the health authority concerned shall ensure that the report is acknowledged in writing by the Ministry of Social Services and Development Office within 24 hours. Also, in Article 167 of Child and Youth Welfare Code, freedom from uh, liability of the reporting person or institution. Nakalakip diri sa atong balaod ng persons, organizations, physicians, nurses, hospitals, clinics, and other entities wh which shall in good faith report cases of child abuse, neglect, maltreatment, or abandonment, or exposure Exposure to moral danger shall be free from any civil or criminal liability arising therefrom. So, this provision of PD 603 requiring mandatory, or in Article 166 requiring mandatory reporting of child abuse by physical and medical institution has its advantages and disadvantages. So, gikinahanglan naatay makita na pag-abuso sa atong atong mga kabatanunan, dapat idangop nato dyan ni sila uh, ayon dayon sa ato ang mga uh, medical institution. Okay, so ang katong mga masumbong ng mga personahe sama sa mga ganiha o mga institusyon, they will be free from any liability. Yes, dili po siya ingon kagisumbong sila kasuan na to Apple or Damayon. Okay. And nahisgutan man ni mo gani attorney nga uh, dunay mga advantages ug disadvantages. Unsa ba ang mga posibleng mga advantages ug disadvantages ni ining mga ato ang mandatory reporting of child abuse? Yes. Ang advantages ani is um, uh, It compels the hesitant physician or medical institution to report such child abuse or neglect so that proper um, remedial measures can be applied to protect the child. And second advantage is the fact that the child under treatment due to the act of the parents was known by the physician in the process of history taking make such information privilege or confidential and physician normally has no right to disclose such um, information so um dili ta magduha-duha nga mudang sa atoang mga physician kay maulaw ta uh, unsang pamaagi sa sapag abuso sa mga bata kay dapat confidential ang tanan infor uh, information but article 167 of the code uh, provides for the freedom from liability of the reporting person, thereby placing the traditional right of the child above the parent's right to the privileged communication. Ang atuapong disadvantage, isani it increases the health hazard of the child as the abusing parents will be reluctant to seek medical aid for the abused child. Ang ikaduha, the lost concentration on one child, as seen by a physician, fails to concern itself with the possibility of danger to the other siblings within the family. So, basi, dili lang kaning bataa ang giabuso, um, possibly nga kumpila sila posible nga nakasinati po sila ani nga pag-abuso sa ilang ginikanan or sa mga tao sa ilang paligid so if ang ikatulo if the reported parents are exonerated released and reunited with the family the pent up anger felt um, against authority may be released against the vulnerable child okay karon niya sa ato ang mga ni sa DSWD akong pangutana. Uh, unsa may mahitabo ma'am kung doon ay uh, pagpangabuso ng, ng nahitabo, unya ang, nagabu, ang nangabuso, ang ginikanan o ang biktima ang iyang anak. Unsa may himuon sa uh, o sa otoridad? mahitungod din ma Uh, sa mga kaninga kaso, sir, uh, na ay wide ang range sa power sa uh, ato ang korte. So, magdepende ang ilahang desisyon sa intensity or sa harshness sa abuse nga gihimo sa parents sa ilahang, uh, ilahang mga anak. So, uh, first, pwede nga uh, i-warning lang nila ang ginikanan or uh, kanang i-reprimand. Uh, second, pwede po sila uh, mag-order na Uh, mag-undergo og medical and psychiatric treatment ang ilaha ang katung mga naabuso na mga bata also ang korte na apud power nga Uh, itanggal, i-deprive ang parents sa authority over the child. Ang kaning mga bata pwede ibutang sa protective supervision sa welfare home. So matod pa, uh, although the parents have the right of custody of their children, the children have also the right to live. So, kani sir, uh, ni siya ang mga pwede himuon sa uh, sa ato ang korte sa kani nga mga kaso. Okay. Kini mga, mga kaso ba sir, uh, nato nga mga criminal cases? Yes sir. Um kaning -pang abuso sa atong mga kabatan-unan, um pwede kani makalapas atong mga balaod, um specifically in the RPC. First, kung ang bata namatay, ug ang ginikanan na nakapatay, pwede sila ma found guilty of Ampariside um, And second, if the child kay nabunog, pwede, mo fall siya sa physical injuries. And then if di abandon na ang kaning mga kabatunan, pwede siya mahulog sa abandoning of minor within the RPC, Japan. Okay so criminal cases gi yes, and sir. then mm -hmm. nakalatagay din hino ang sa mention ni, ni Lieutenant Colonel Castillon ang mahitungod ani article 246 of the RPC na apo din ang uh, article 276 of the revised penal code RPC uh, regarding abandoning of minor na yata ikaduhang ato ang legal officer Uh, lastly, Article 277 under also our um, revised penal code or the abandonment of minor by person entrusted with his custody indifference or indifferences of parents. So same na pagpataw na i-impose both parents sa pag-neglect nila sang ilahang uh, mga anak o ang wala nila paghatag o education or kanang mga gikinahanglan gi sa mga bata like ang ilahang uh, mga kinahanglan fin, uh, finances or financial needs ang ilahang education needs so gikinahanglan nga support support sa ilang mga anak so um, pwede na sila nga patawan o mga penalties under the RPC or the Revised Penal Code. Okay. Doon na po kayo mga nadungog ba? Nakasagaran po daw mga na involve ni Ining pagpangabuso, especially kung ang perpetrator mo ang amahan, laki po daw ni Ana ang mga inahan. Di ba? Natin mga battered wives, mga battered grannies, something like that. So, somehow, ang kining child abuse can be related also to violence against women. Deba unsa may unsa manika tinuod among mga pud nga mga istorya uh, Miss Charry Joy Ah uh, yes sir uh, sa nay mga kaso sir nga if ang mga anak kay uh, maabuso daku pod ang posibilidad nga pati ang asawa uh, o ang mama ang mga elderly persons nga naapod sa balay kay nakasinati pod dog abuso gikan sa ato ang uh, perpetrator So uh, kaning battered wife mo ning katong mga asawa nung nga uh, periodically subjected to maltreatment by the husband so uh, also also naabot mga battered uh, grandfather or battered grandmother kani sila kay di ba kasagaran ato ang mga elderly person kanang demanding na naga-seek na og kanang uh, care and attention yes ma'am uh, so nag, so kani sila so naay mga anak nga dili na uh, dili taas og pasensya nga uh, mahulog na sa pang -pa pangabuso Okay, so mo gid na careful gid ta maka maka go lang huna-huna uno nga di ba dapat ang balay mo na imuhang safe place pero sa karon daghan kay nahitabo nga dunay mga miyembro sa pamilya ang giabuso sa mismo kami miyembro nila Kapamilya. Mm -hmm. ba diba? So daghan kay salamat no daghan kay tanatunan sa tong bisita karon og atuas lang pangayuan sa panghinapos nga mensahe og usa pa ang ilang mga greeting sa mga wala nila na greet I uh, would also like to greet the you know, uh, attorney Faith Roble Ah, uh, mo ni pinaka sikat kaayo nga lawyer sa uh, sa Davao. Oh, mo mm. na na, na, na professor po na ako sa si Attorney Faith Roble. Hello, mm. attorney. Okay. So na to, no ang ato ang DSWD um, Provincial Operations Head, Ms. Chai Joy Castellon. So usab, uh, May buntag sa tanan. Uh, so sir, uh, magpasalamat lang ko sa kaning opportunity no nga ma-discuss nato ning child abuse or neglect kay uh, nindot po ni siya nga opportunity nga mapahibaw na to ang ato ang viewers sa kung unsa ning child abuse o neglect o unsa ang mga abalaod nga nagagovern ani nga uh, nga sitwasyon. Mm -hmm. And of course atong uh, kapartner kanunay sa kalambuan o sa uh, peace and order ang ato mga kapulisan na dinhi karon ato ang Provincial Director Lieutenant Colonel Castillon, sir. Sir, unang-una, sir, no, pasalamat kayo sa pag diri sa imuang show. Um, sa mga katawan ginauhag na ko sila nga kung naay mga mabalitaan nga pangabuso sa atong mga mga kabatanunan i-report kayo kini sa atong mga istasyon uh, para maaksyonan dayon. Salamat. Okay, dagan kayong salamat, sir. So, I believe, no, naman na sa inyo ang Facebook pages, ang mga numbers nga pwede tawagan sa panahon nga doon um, uh, emergency nga nahitabo o mga, mga kagubot nga nahitabo sa atong palibot. Yes, sir. Tama na ang uh, ato ang Facebook page sa uh, um, pnp.gov.ph dito lang mo mo, mo chat o mo padulog sa inyong mga reklamo okay and update kay na sila mo tubag sa panginahanglanon sa atong katawhan and atong provincial health officer Dr. Crystal Grace Duhali ma'am may buntag na po. <laughs> Tapos wala naman jud ko mag-greet, oy. I-greet na lang nako na ako ang sarili, ah, charot lang. Ako ang i ako ang Tito Congressman Alan Duhali. Kung gusto mo mo duol niya o kay Vice Mayor Banjong Duhali at turo mo sa opisina nila. Ingon lang akong pangalan for ah. the code. <laughs> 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 And ato ang Schools Division Superintendent sa DepEd Davao del Norte, Dr. Jethro Uday. Daghan usa uh, ay daghang salamat Sir Mervin og may buntag mga A uh, viewers. adako uh, po may pasalamat invite mi ni mga taga DepEd. O usapud uh, usap po ni ka, ano, uh, ka advokasya na mo nga taga DepEd nga paghugta namo Adu, in fact, na may uh, child protection policy para makita yun na, matutukan yun ang mga bata nga prone sa abuse. Okay. And lastly, ang atong provincial. Legal Officer, Attorney, Lady April Arangcon. Sure. Uh, again, may buntag sa tanan. salamat kaayo sa opportunity karon, Sir Mervin. Uh, dako, dako among pasalamat nga ma-express na mo ma-explain namo mo sa katawahan kung unsa ang ato ang mga rights under the law. O unta, pag makakita kita gipang abuso ng mga kabatanunan, dilita magpanuko og sumbong og sumbong sa ato ang local um, officials or i-report na dayon kini aron matambalan ang dapat sa matambalan Okay, mao ka to naglangkob sa tungtulumanon nga KKK. Uban ni na kami ninyo matag Sabado alas 11 sa buntag. Kini ninyo katropa Mervin J. Sway Bagyo. salamat dalay ko ng Dios og Davao del Norte padayon sa malungtarong paguswag.